Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Lily, niya na kita sa emergency room sa ospital. Unsa man ka? Mami, Oh, Lily. Oh, gano'n man ka? Ano mahila ka man? Unsa man, lain gid pamati nimo si Mulawas? mami, may isulti ko ni mga nga sekreto. Unsa? Sekreto? Oh, mami. Ito naging sekreto isulti ni mo. Unsa man ka na, Lily? Kuan, kanang Unsa ka na? Kining, madam. Nana, Be- dapat Belyo. na sa kanan. O sabay ko ikatabang din Miss Lily. O sabay, naitambal pa dito nun? Kinhala maatiman ka og Dr. Lily. Nuspad ka kaayo, oh. Nurse, please, atiman na ang tao niya ko, magad. okay na ka, mami. Ha? Kuan lang. Gusto lang ko mapaway. Gusto kong magkaon. Mukaon? Unsa pa? Unsa pa, pero mas may tingaling mahiling kag usab sa doktor. Gusto ko mo atong dagat. Gusto ko magpahangin. Ambot ko na usag ko. Uy, Lily. Uy, ala. Lain na ko na ng imong pa nga, Miss Lily. Hota ako dukan. Gusto ko gangin. Teka, kunya na. Niya ng doktor. Pahiling una sa Dr. Lily. Arnel, may mapagmuhangyo. Unsa na, Dalia? Ay lang ko kang iyo bahin sa imong kaluha. Muhangyo lang ko nimo. Dili nimo siya pasakitan. Di madagi na hinay ang imong kaluha, Dalia. Kinahanglan siya nga guyuron sa gawas. Pero, Unsa man ka, maluoy ka lang gyapon sa iyong kaluha. Bisan kung giguba na niyag maayo ang inyong kinabuhi. Ang imong kinabuhi? sa ako nang kingon sa una. Bisan unsa pa siya kadautan. Dili pa gihapon ni makapapas sa mga pagkamanagsuon. Hangtod sa kamatayan nga managsuon kami, Arnel. Sorry, pero di na ko makapaabot pa og laing higayon. Kinalan nga sa di pa ta makasal sa pare, mawa na sa akong kinabuhi ang imong kaluha. Unsa? Muna ka na nga akong hukom karon, Dalia. Kinahanglan mahibaw na ang tanan sa tinuod nga pagkatao ni Lily. Ug kinahanglan piyongon nimo ang imong mga mata sa akong buhaton sa imong igsoon. Arnel! Kawa ba ninyo mga utok, oy? Naman may utok, ma'am. Wala nga mo magamit og taro. Nagtuo mo ko nga way makasanta mo dito, ma'am. Maro sa traffic enforcer. Nagpasuo pag maayo aron di mabantayan. Wa gid mo'y ayo. Mauna ang tatong higayon na nga makuha ninyo si Lily. Pero palpak pa gyud. Musamot na gyud karon nga dili na siya buhian ni Tita Corazon tungod kay mabdos na ni. Amahan ka nga gyud, Jigger. Mao na. Amahan ako tiyo. Busa. Angay lang ang arin ako si Lily. Milabad ang akong o ninyo da. Hala sige. Ihatod na ko ninyo sa bay. Og magpabugnaw una ta. Paghuna-huna mo kung unsay sunod ninyong buhaton. Ay kabla ka, ma'am. Kung magkinaunsa ni, sak o lagi dako sa ilang bahay si Lily. Dili nang tingali ko muuban sa sunod ni mong lakaw ay, Jigger. Kinahanglan mo uban ka, tiyo. Back up ka na ko. Na, kanari bang back up nyo? Unang mamatay. Bisit yung lakawa. Panahon naman unta nga makasod na kasing-kasing ni Arnel. Kay nag-away sila ni Lily. Unsa naman sa dinuon nga may mabdos naman hinuon ang banyaga. Nakitas na please, baybayon, Miss Lily. Mami, dito. Magpangit dito.
Pastilan. Ikaw gud masunod, Lily. Bilyo, palihog kong palit og manggang hilaw. Kanang gusto kong kanon. Narekwarta o. Miss Lily, magpalit ko bangkang hilaw. Ay, salamat na lang. Kaya way nakitang problema ang doktor sa imong lawas. Mami, ang kinuod. Wa man dyan ko sakit. Unsa? Pero, Mami, Lily, nga numihila ka. Mami, sorry. Sorry sa unsa. Sorry nga. Nga salbahis ko. Unsa? O sibot mo ipasabot. Lily, kung unsa man na imong problema, kinahanglan dili ka magpadasi mong gibati. Ngano na kasulti ka man nga salbahis ka? Ha, Lily? Mami, dago kay kong sa ni mo. Dago dyan kaayo. Unsa man lagi ng saha nga imong giingon? Aw, kabahin ba ni sa dugay nimong pagsabak? Imo ba gituyo nga dili ka mo mabdos? Mao ba na ang saha nimo, Lily? Usa ka na, Mami. Ako gituyo nga dugay kong mamamdos. Unsa? Sakyo kay may mo resulta sa pagsulti ni Arnel karon sa tinuod siya minahan. Madawat ka ni Mami Corazon. Ang kamatuoran. Kinalaan na rin na ako akong kaugalingon. Sa dili pagsangpit og Mami sa inahan ni Arnel. Ano nagbiyan ako silang kinabuhi. Dili kay sakit. Dili na ko makakitagugangan. Nga parehas kabuotan ni Madam Corazon. Makalagot kinabuhi Nanong pulos magigpalpak ang akong gipangbuhat. Naa naman unta ko'y kaabag sa paglangkat ni Liligikan kang Arnel. Pero nganong gahi man kay ning mahitabo. Bisit ka, Lili. Muragid ka giabayan sa demonyong bayhana ka. Usa na lagid ang mahimo nako aron mawagtang sa among kinabuhi si Lili. Kinahanglang sultihan ko na lang gid si Tita Corazon nga call girl si Lili. Mami, dago kay kong sa mo. Lili, kunon sa man ang saan ni mo nako. Kinahanglang imo konsultihan, anak. Dili may mag-uol ka kay mabdos ka. Nalo ko nga di ko na mo mapasaylo sa kong sa. Bisa nun sa panansa ni mo nako. Andam ko mo pasaylo ni mo. Sultihi lang ko kung unsa man ang sa ni mo nako. Mami, ang tinuod. Ako. Ayaw na. Nanawag si Yvonne. Hello, Yvonne. Nanawag ka man. Hainan mo karon tita. Naana ba mo sabay? Wa pa, Yvonne. Nami karon sa daplin sa baybayon. Unsa? Naa mo sa daplin sa baybayon? Nagunsa man mo diha tita? Mao'y gusto ni Lily nga magpahangin o nami. Kinaglain ang iyang lawas. Mao ba? Tita, doon ako'y isulti ni mo. Usa ni ka sekreto. Unsa? Sekreto? Naunsa na ba di? Kanaghabag doon na sekreto karon nga gustong ikumpisa lako. Unsa ba ka? Unsa man na Yvonne, ha? Kinahanglang magsulti ta sa personal, tita. Muadto ko sa inyo. Unsa? Sige, tita. Mag-abot ta sa inyo, ha? Importante nga mahibaw ka sa akong sikretong nahibawan bahin anang Lili. Unsa? Bye, tita. Uy, naunsa naman eh. Mami, o sige sulti ni Yvonne? Doon ako na siya isulti nga
nga imong sekreto, Lily. Gusto yung gubat ni babayhan na. Pastilan, naglibog ko. Si Arnel, doon na ikupisal na ako. Ikaw doon na kay gusto isulti. O karon si Yvonne, doon na si sekreto ni mga isulti na ako. Ako na masulti ka nimo sa akong sekreto, mami. Ha? Naluoy na kay ko nimo. O dili may mong hangtod sa hangtod nga ilaron ka na mo ni Adel. Unsa ko na gipanulti nimo, Lily? Dili Lili ang tinod akong pangan, mami. Unsa? Ako si Dalia. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!